Karong adlaw mga tats, bali isa lang kabangka ang atong donggo. So dali raman ang mahuman. So magdali po tag uli kay naa patay pakason dito nga isda sa rep kay atong bularon. So di pa na to mabulad ato sa ipadaplin ang atong motor kay basig kani ang mabulad. Syempre kay wala madaling nga karong adlaw og sayo pa man pod ato ng pakason ang sobra nga mga isda di sa rep. Kanang liwit nga ito mga atong pakason mga tats kay medyo lami juga na bularon. Mao nang gipampili nako kung aso to na ko nabutang nara di sa ilalom, mao na nang isda ang ato ang pakason. Wala sa tay prito karon, wala sa tay sabaw nga naman puol na pod biya purya gaba lang. Kung dili magud na ko bularon ni mga tats, magdasok yun ni sa rep og isa pa adlaw-adlaw mo ko dalag isda gol kay syempre adlaw-adlaw pod daga pangayo. Pero sa tinuod lang mga tats, kung ako lang pistoryon di ko magsawa og isda oy kay nga naman grasya ba ana og isa pa dira pud na buhi man di pud nato ang isa likway no. Pero kaning ako lang mga tats ba, ako lang sa bularon. Di pud nato ni ibaligya na kay nga naman konsumo gani. Mo na akong pakason para maiba na pud nagputahe ba. Sa wala nakahibalo diha, itom lang na sang isda, pangit lang sa itsura og isa pa bukogon pero lami kay na bularon og lami kay na paksiwon. Mao nang swito ko ani mga isda ani kay nga naman dugay gugod nagunit ani mga isda ani og dugay pud ko na maligya ani mga panahon nga maligya pa ko. Mao na moingon ng mga tawo sa P-Sport nga wala nakaswito ani, wala din lami kay bukogon. Wala lang mo kabalo sa sekreto ani. Lami jud ni sa paksiwon og bularon. Pero sa tinuod lang mga tats, kani ako tasik lang ni dili ning butang pag-ahos, bombay luya o unsa pa diha. Tasiko na nako ni kay nga naman konsumo ra man god. Syempre ato pong tarongon og hugas kay kita man mukaon, ato ang mga sakop mukaon og isa pa dili man ibaligya. Unya kay nahuman naman naghugas, ato nang butangan og tubig dira nga tama-tama lang gud nga mapuno siya. Pagka human na to butang og tubig mga tats, atong butangan og asin. Kanang tama-tama lang gud sa kaparat, di po na to daghanon nga naman perrin po parata yuti ayon na pud ana. Pagka human mo butag og asin tats, imong kutaw-kutawon. Hantod nga mahilis na siya, hala kutaw hantod jud nga mahilis. Sa bagay mananagat man nagtudlo sa kuan nimo nang ako ra pong gisunod. Pagka human matas imong ilunod ang isda. Pag mulutaw na gani ang isda na, tanawa naglawi-langoy ang isda. Tama na ang asin ana, di na nimo dugangan kay mo parat na siya. Tasik ra mo atong gihimo. So ato sa nasa gibabad ra og isa ka oras. Samtang gibabad man nato nag isa ka oras mga tats, siyempre wa tay lain himuon kun dili. Siyempre kay isa ka oras pa man to ato sang silig-siligan dira para mapuslan pud ta. Kay isa ka oras pa bi atong paaboton no. O pagka human nato silig, siyempre atong ulo na pud ang siligon. Kabalo na mo kung mag-unsa ta. Alalay po na ito pinapogi diya. Tama na. Kay magbulad pa biya ka. Ang ako alam kong mga tats. Natay mahimo korong adlaw. Kay nga naman. Nasanay. Binigliyok-liyok atong lawas no. Pwede masanay og sige katulog anang balay. Magsakit po datong likod ana. Og isa pa. Matiguang po ta sigmukmuk anang balay. So atong himuon. Ato sa ilingaw-lingaw atong sarili. Sama ng pagbulad na to diya. O di napuslan pa ta karong adlaw. Muna mga tats. Kung ganahan mo tanaw sa kong video. Okay. Kung dili ganahan. Okay lang gyapon sa kuha. Kay nga naman. Dili taman mapilit. Diba? Inyo man ang desisyon. Unya. Naman naman nagbulad. Tanawa ra ninyo. O diba? Atong balikon. O diba? Wow kaayo. Naano ko'y konsumo. Unya, mo lang to.